إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Beadem penaunaan Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amya kalumbuk sa tiwa. Mya katapang sa kaya kamuto na masalah. Tiwa. Nato na kaya kamuto na kialumbukan niya na tiwa. Naging kuta masaw Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nada apdiyan a Muslim. Sa kaniyam. Siyama yan aazar na kafir. Si ina yan na kafir. So, pagtaw sang kutamasa na kafir. So, dato sa giyang kutaysa na miyanulusulo ang kafir. Na sa kaniyang mo, imapaparatya si ikwal. Na anto na ipisirat o Ibrahim alayhi salatu wasalam sa giyang kuta, kininumbukian ko darpa. Ada ba niyan kedinginan na buliyo kayan ang mapaparatya? Ada ba niyan kapasan ang ginawa niya na mapaparatya? Na pagampagan niya pinggulaw Ibrahim alayhi salatu wassalam na piyangadagyan sukad na niya. Pinuluba yan sutuhan yan. Pinuluba yan sutuhan yan. Na ay pinggulaw lang yan na si isagin kutuwa. Pagan niya kagya kamoto na kagagawi ang makalimda sa suldawalay. Kakagidi po pakaliw na kagyang kutadato. So namurot. Nasadyab kanigyan na kagya kamoto na wata ay nimbota. Ang mama na pagibuno yan sabab sa gumagdam sa kalap, gumagdam sa sawan, o bubud mada so kada to yan ay makasampi nagyang utagod inimbota. Na ay kabupakaliyon na gagawi. Na kagyang makaliyo gagawi na mele niyan subiton. Mele niyan so kagya kamoto na miya kadakdakal bitoon si isa langit. Na so kailan niyan si kubitoon. Na miya tago sa pamikiran niyan at tigin na giyang kaya bitoon na Tuhan, gay Allah. Sabab sang kaya kasindaw niya. Ako kadaklian sa giyang kaya kagagawi. Na, tingnan ito sa pamikiran niyan. Pamanagibo ginaw niyan, tingin na giyay kadnan. Nakagip pa na piragawi, makalindap man sang kutawalengan. Naayap pa na mele niyan, nakagya kamuto na sa ulan. Asate man. Na mas masindaw sa ulan, adiso kagya kamuto na bito. Naayap pa na miya tago sa pamikiran puso yan, nagupamikiran yan. Na tinabandag yung ikadnan. Kasati man na makaampala kalayan ni Sindaw. At tigin man ay. Naguan niya kaya kamoto, nabkapit amada sa Sindaw ulan, na tigin na antay ikadnan, nababkuda. Gibuto ginaw niyan, kadaban niya ng kudasan, aloksyan, pagarin niyan, tungan niyan, ginawa niyan, ay panabasudan to yan, kapala kafir. Kami lulumbok sa giyang puto, at tiba amala, apala kafir ang pagtaw akaya kamoto na kasasimburan. Sumibang swalungan na mele na susindaw walungan. Natigin na sigurado gid ni Allah, gid ni kadnan. Kaswat tigin subito na gusulan na kialaw na niya. Kialaw na niya. Nakagimoto. Na matatagog man sa pamikiran niya, gusa ginaw niya, nagiye Allah. Kagimada. Swalungan. Na miya kandama. May pato si kinaiyan. Tiginay na, ang tabos, ikadnanakan. Agukadnan ka. Natigin na siyama ka. Tigin na nung kapterwa. Natigin na ay adi susukat sa kapupakakanta. Igil amya sakitan ay adi susukat sa kapakapi aginawata, kapakabugerta. Natigin na siyama. Nantay kadnan yan. Natigin na so namrud.
Kagina nanti gini dia tuh sangka ingat amuyag aku manguyag aku mangimatay. Basta kabe nang bunuh niya sutaw nang kepatay niya. Kabe nang maradiga niya sutaw ke maradiga yan. Nanti gina sunamrud ada tuh. Nantap man ikagya ka mo to na kadnan yan. Nanti ina yan natarke din ka ng pagisiyan kakabinasaan ta. Na tumatantang sukagya ka mo to na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Oriyan yan na bitero yan sa ginawa niyan. Ayat 3 na Tuhan akan na sumiyadan rakan. Na ayat Tuhan ni ina na sumiyadan ki ina. Na ayat Tuhan ni ama na sumiyadan ki ama. Na ayat Tuhan udah tu na sumiyadan ko udah tu. Na ayat Tuhan bituon na sumimbal ko bituon. Na ayat Tuhan ulan na sumiyakan mo ayang ko ulan. Na ayat Tuhan alungan na sukagya ka mo to na yakasindaw ko alungan. Naromi po naging ko tapas sudan kaya pangin benar yang kuwala kaya ni kampet apo so iyam si kuwala. Sa taman sa Petro yan, sa ginoon yan, amyan yung si isa Quran. Alladhi khalaqani fahuwa yut'imun. Ayat tingin na kadnang ko, ayat tingin na tuhan ko, na sumiyadan rakan. Aor yan o kiyad na niyan rakan na titibubaan yan so sukatanakan ay pupagparian rakan. Nakari panwala. Ino mga daigiyang kaya masa kasasugat tanwa COVID-19, variant 20, Delta 21, Omicron 22. Agiyang kaya di nakatano ka sa muka. Agiyang kaya mga rindu itano sa agama. Ang borang-borang na dunay pumutiran sa kaya tiwa. Na sabab sa si itano may kukoneksyon ko mga kaden. Kapasango kaden, kabagro kaden na kapakaumpiyaw kaadin, kapakabinasa kaadin, na datan may koneksyon ko Allah, na gumudam talud mambusa sawan, na mapuno-puno talud na widakal, na taman sa kilot sa pamikiran tanuan, lakadaw man sa January. Nakikira man na kabat ya sa Facebook ko man isa na tanto niyan na may didamar. Agiyang kaya lakadaw. Subhanallah. Mata-mata na amay ka di ka mangintuhan. Kasi panamay ko koneksyon na puso ka sang kapagtaw. Si panamay ko koneksyon na puso ka sang kakadin. Na taman sa makapagintaw ka apalen sansara nagwawidakan. Did na daya, did na surot. Sabab sa mapapapas ka, koneksyon ka, kukadnan ka, kasi kami tutumpa ko mga kaadin na may tumala aplan wagin kaya mga ridway, mga sarwang na di ka di indamar. Ubang ka kalilipat ipagari ko Peter wallah. Wa makaru. Miplan wa tigu Allah suridway wagama. Sa ayaw kita kaya planiran ng gabaan nilang sukagya ka mautun agama Islam. Sa lagi na kaya pakataling umang ka COVID-19. Amyar nilang suka panay haji. Variant 20. Miyar nilang suka panay haji. Na miyar nilang sukagya ka mautun nakapagumra. Na miyar nilang pansukan dekat-dekat ko kasyang bayang sa baradyo kami boleh social distancing 1 meter. Na miyar nilang sudita no kapakagukoy sa munpat kapaka didala ka. Na ayah sabab akyar na ilan si ada tanu tabang wallah nakagidabal ka tanu mikakampat ka wallah. Kasi tanu mikakampat saging kaya mga kaadan. Daabal ka tanu pupagapas ko wallah kasi tanu pupagapas ko mga kaadan. Na dinagal ka tanu ya wallah. Tapakal katano ya wallah, kawatan na makambulingan. Peter wallah sa Quran. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ato na Peter wallah sa Quran. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr. Miyakade mga tigwallahu ta'ala so kabinasan. Siku kalupaan. Narumera dun sa kabinasaan. Siku pelagatan. Narumera dun na tigwallah sa kabinasaan. Siku kawang-kawang sa puro. Narumera dun na tigwallah sa kabinasaan. Bima kasabat aydin nas sabapaya. Uralag o panaguntaman o manusia. Sabapaya. O galabak ang resulta o manusia. Liyudhikahum ba'da alladhi amilu. Napagkisawita na kang kira na tigwallah. Pagi tama na kang kira na tigwallah. Pagi belang-belang na kang kira na tigwallah. So resulta o panamalilan. Resulta o panaguntamanilan.
Sakikakang petiran saging kaya dibud maara mga kaano Allah. Sakya belagiran ko Allah Ta'ala. Na uriya natig wallahu kapag itintim yakang kiranon, kapag itam yakang kiranon, liyudhikahum ba'da alladhi amilu. Na umagdamiran at tiniubasiran, umagdamiran na kaya kamauto na makandida marsiran. Umagdamiran adid na bayran daya ko kawiyag sa dunia. Miyada sukalilinta no puso na gusukaran na kumukarna, la'allahum yarji'un na ubasiran na mangintuhan. At tumapanay siran ko Allah, kad na nami sabuta kaming ka, kad na nami tabangi kaming ka, kad na nami kalimong kaming ka, kad na nami kapading kaming ka. Ubas sila mangituan. Na Allah humiyarjun, ubas sila balingan, ama pikiran na adna Allah makambubaya, adna Allah makapapar, adna Allah ayaw po kanya kamauto na muyamanda sikulang wantamang. Nagiya mga pagariko mga Muslim, tanto tanwa madakla mga Muslim, kailangan na makambalingan si iku Allah. Kailangan na kanya kamauto na makaputo si iku Allah. Fafirru ilallah. Fafirru ilallah. Hey, balingan ka no si iku Allah. Kasi ka no kukad na niyo. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul adhabu bagtatan thumma la tunsarun. Tiyawag tanu Allah. Tiyan na naman tanu Allah. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة ثم لا تنصرون. Anton ini tahu kertanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belingan kanu si kukat naniu. Anibu ila rabbikum. Belingan kanu si kutuhaniu. Wa aslimu lahu, na serta ang pangungunutang kanurun, serta ang bayuran tang kanurun, pupala-pala dan nirun aginawan niyo, min qabli ayatiyakumul azab, kung ang penudan yang dekano kipapasan ko tiyo ba yan, kung ang penudan yang dekano kidebakan ko siksa yan, kung ang penudan yang kano kapakan demara, danir kano kapakan bumana, Daniel kanu kagya kamauto na karingasa. Min qabli ayatiyakumul adhabu bagta. Agiyang kaya tiwa wallah na benegulung. Giyang kaya tiwa wallah na panakaw. Giyang kaya tiwa wallahu ta'ala na kagya kamauto na pihak kamamasa. Apala di katao na mitiro ang mga ridway. Adap manapakaw ma. Asakit. Akagya kamauto na giyang kaya sakit apakaw markano. Na mas mabagura di sa COVID-19. Mas mabagara di so kaya kamoto na Delta 21. Mas mabagara di so kaya kamoto na variant 20 na pananggila kano. Antay mitiro sa gin kaya pakaw masakit. Mas mabagara di so na sakit a COVID-19. Variant 20, Delta 21. Apakaw masangkay a 22. Year 2022. Abito nila ni Manto sa Omicron. Na ayamitiroon na si Bill Gates. Diyan kaya kausa mga kausa sa dunia. Ay man to nas kanan na ikadua kausa sa dunia. Kasi Bill Gates na ay agaman yan na Yahudi. Si Bill Gates na pwede ko mga pari aging kaya mga Yahudi. Na dapat na biyabumbor na inunaan yan din nakakagiya isas kanyan ang mafi-finance sa giyang kaya katitiubasan kaya dunia sabab sa giyang kutan ni atiran awan globalization. Kakontrolera sa giyang kaya dunia. Akagya ka mo ito na isay sa adatu. One religion ay isay sa agama kasugo si Yahudi. Kabeira na mabali agama sa kaamasa. Nag-one currency, isay sa apirak. Kagi mo nga dalat. Nakagya ka mo ito na gina ni Mantoy, ipugudu kaya sa dunia, makontrolera na dunia, makontrolera sa agama. Yahudi mo kagya ka mo ito ng buloy sikuleo lupa agama. Makontrol lang sa pirak ka, dalar ko kaya ka mo ito na pirak sa dunia. Namao naman sukat tiro Allah. Wa makaru miplan wa tigwa Allah sulang-ulang na ridwa iwagama. Sa kabila sa erang ko agama. Wa makar Allah. Namiyagan tangan naman po si Allah. Inibalayan sa giyan ang tangan nilan. Wallahu khairul makirin ka mas mapi ang tangan si Allah di sulang. Ang ulang na di magantangan ko leo lupa sa kang gubairan si ko agama tanong. Dudan tanong si Ibrahim.
Peter Ibrahim alaihissalatu wassalam ayah kadnang ko na sumiyadun drakan. Mga pagari ko apum makin gimanto. Ilayan ka, alawas ka. Ipunsa ka na kamar aaing ka. Na taman sa bundubunan ka. So di kita na foot to head. Naging kaya ka mautun ang gauta. Ay ni bugay ka wallang. Diyan kaya ka mautun na lawas. Ay ni tadir ka Allah. Na dud na bagas imito tumpok ang lagit mo kulpong. Pala paled niyar kwalla. Api ang yung nakamerka. Yung nakanukong ka. Na pala paled ang makapupuan kwalla. Yung ka suara pugusar tanong. Adi tanong ka pa kasi sinabutan na pala pusi kwalla subhanahu wa ta'ala. Tariman tanong aswalla imeden nakatanong. Na uwariw po nalamatan ka sa tawa gibu kaya baginyar ka sa sanggibu pirak. Wariw penalamatan ka sa tao, gibu kaya kupinyan ka sa giyang kutak karagner ka. Wariw penalamatan ka sa tao, gibu ang kutak kaya salubaran yan, kawidakan ka. Wariw kagya ka mo ito na itupi ka, ading ka kakalipati ko tao, akya pa kang ganabog kaya sa kamapian ka na yung kanini itapi, naguyang ka di panalamatan sa Allah. Ay po sa giyang ka nakamaraay ka na taman sa kaumbuno-buno na ulong ka na palapalad na nan punsi ko Allah, adid na bang konmit ito po. Ayaw man na natarimaan. Ang tanwadaan aswallay kagya ka mo ito na migay ka tanong sa giyang kay anggo tatano. Lakad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sa benaratig wallah apya ka mo na kan sumanusya sa mapya buntal. Inanda kan sumanga manusya sa mapya tindig. Pipipian wallah. Na matari matano kagya ka mo ito na giyang kaya sumukurumwar ay pun ginawa tano, agugyan kaya budan tano, apugusar tano narakawallah, na ikadu itundug tano runa, wahu yuta'amun, swalla ipupakakan nakatano, swalla ipugapar nakatano, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, daatig wallah sabak, akiad na ko mga manusya, agus mga jin, inunta sa kapsyuso atay randakan, inunta sa kapanggalabagiran sa simba pararakan. Kanatig wallahu ba ay ungayakan sa kiad na korka. Na anak kong kamapapakakan. Anak kong kamapapagapar. Kasakang panipagapar ka. Na tariman tanong kaya dua. Inadun tanong wallah sa kanyang panipagapar ka tanong. Piya ka tanatanayan ko Quran, piya ka rearagin. Wallahu khairur razikin. Sulang ulangwan adi mamamugay. Di mga limu, di mga pedi, pamugay sa tabang, pamugay sa ayuda, pamugay sa ugub, na did na una anun wallah mape kabugay sa sukatan. Did na una anun wallah mape kabugay sa kagya kamauto na riski. Ino to? Walillahi khazainus samawati wal ard. Tangkadang ka pagari ko sa ginawang ka. Arak wallah sulawas ka, agus sunyawang ka. Na orian yan nas kanya ni pagapar ka. Naging kaya pupagpar ka aswallah na piyakata na yan narkian sumapa padalam asukatan ulangit. Agur kian sumapa padalam asukatan ulupa. Dud na basikir karawar ko Allah. Walillahi khazainus samawati wal ard. Tirang kakiran hey Muhammad ark wallah sungan na patamutamukan si ikulangit. Nagusungan na patamutamukan si ikulupa. Dud na bon kita tumpo ka giyang mga kan. Giyang kaya mga makatamok. Na matagkiran na nisarig wallah, audiran maso akin nisarig kiran na wallah na may bungo na sa alungan na mori. Diyan kaya nga didato, na matagkiran na inisarig wallah, audiran maswa na sabnar akin ipakarunda nilan sa alungan na mori. Natangka din tanong sa ginawa tanong, ay na din tanong wallah subhanahu wa ta'ala, ayanak tanong pagpagpar. Kagina ni panganaya basayan, panganaya prinsipyo, paganaya tindag akyang bubanugo Ibrahim sa kaya pangintuhan yan, at yarima yan aswallay miyadnun, nagutyarima yan aswallay pakakanon. Ato na ni sumpaton Ibrahim alaihissalatu wassalam sa kanadua. Kung kaya tarima yan sa skanya ni miyadnun, naguska na ni pagparon, na inisumpat yan upman na faida maridtu fahu yashfin, anda doon ikasakitakan, anda doon ikapakagdamakan, sa tiba, na ayaka keangkat na kano sakit, ayaka kedin na kano tiba, na swallap maniku siyang kuta tiba. Supman swallay ku siyang kuta panyakit. Talla billah wallah,
Agi nga di tanong besi saan apa niyakit. Abituan tano sa COVID-19 ko 2019. Bituan tano sa variant 26 ko na 2020. Bituan tano sa Delta 26 ko na 2021. Ay matok man na Omicron sa 2022. Natalla billah walla ka din na pakaangkat sangka ya panyakit. Giyan kaya tebelak. Giyan kaya pandemic. Giyan kaya agya ka mauto na miso sugat na katanong. Epidemic. Bituan sa virus. Ada bulungan. Na din na ba si pag-angkat, din na ba si pag-ada arwarsi ko Allah. Arwar ko kadnan tanu Rabbul Alamin. Ay, natino tanu. Mga Muslim tanu langon. Mapaparate tanu langon. Na ayaw buwa kurangan ko tanong. Naging ka di tanu kakitarima asa swallay miya din na katanong. Swallay pakakanta katanong. Igil amya sagit tanu na swallay pakabagar katanong. Agi mo to. Na si Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nasugya tarima niya nun sa kagya kamo ito na swallay kanan. Swallay miya kanan. Swallay papagapar. Swallay kagya kamo ito na papagayag. Swallay pririski. Na ayaw mo idadiyan sa kutama sa aki at tabangan yan kunamurod na sa 10 agun ng maragun. 16 years old sa 10 agun ng maragun. Ato na Petero namurod siyang kutwa masa. Agimay na yun namurod si Ibrahim. Amele ni lagyan kay awat amatay di buntal. Kakagi subuntalo Ibrahim alayhi salatu wassalam naron inabad subuntalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si sumiwa si Ibrahim ko may nadatwa Hasim. Nasukma su Hasim nasib man sumiwa sa buntal ko Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. So kagya ka mo ito na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nakagya may layo namrud. Na may labi sa pamikiran ni nagyaya agin kay awata. Na sabab sa kataidian, maperorong, mapepaparangan, nagi pembeli datu, apakah geba si ko kadatu. Na parang, ayan yan, na mabinasan na si Ibrahim, awatapan, na telwa na yung sunamuro, Azar, amaw Ibrahim. Tigyan na imanto, na ayat tigyan na pandu na karka, na kagis kay mapasang agumape kabal sa barahala, na pangambal ka sa barahala, na makambal ka sa barahala, na ayat na pakandigang ang kau ng kanawata ka. Kagitingin ng kanawata ka, na uding ka kabay, iba matay, na pakandigang ka sa barahala, ka mata-mata naginan, ipakasambi ko kadatu ako. Subhanallah. Na paratingin, mabinasa pamikiran yan. Mabinasa ang puso yan. Sa kitutumpok niyan, ko salakaw, rak na tigudato, sa aya kataguan sa kalak si Ibrahim si Irakan, kataguan si Ibrahim sa paratya si Irakan, kataguan si Ibrahim sa kapasang si Irakan, kataguan si Ibrahim sa sarig si Irakan, na sak ni mapangintuan yan, sak ni kagya mo ito na maparatya niya. Natigo azarawan. Nakagya kang buwala sa barala, nagitipakan na kang gumawag yung kota paratya o Ibrahim. Sige may naurak, nakati sa barahala ng dugang nakakumadaklataw. Nasisaging ko tada pa nakapakantig ang Ibrahim na dapat na lagi dia na madakla barahala di mapusa. Wamayan azar kakagya mapikabol sa barahala. Nakagya mapita na inawidan ni Ibrahim sa mga barahala. At tawan niyo, ito na ipanaro niyan. Roon niyan pagampangan niya puni su da'wa zahriyan. Panulon amapayan. Sa kandikliran niyan wantawa aswallah. Roon yan pagampagan niya lakaan. Suka pa kagagawallah, suka pa sang wallah, sa minggula lang sa giyang kutabarala ipdagang yan. Ito na ipita na yung kumadaklataw. Tingin na antaw arkano'y pumasa sa barahala. Adi pa kang gayaguna, naguni pa kabinasa. Kasuka pa kang gayaguna, na ayaw mo pa kang gayaguna na swalla. Nagwaya mo pa kabinasa na swalla. Kapag kung ngaran wallah su'an nafi'. Punan o kamapian. Punan o guna. Sabu sa kabe, wallah, pagkakwa sa kamapian, ay makapangguna. Sabu sa kabe, wallah, makangguna, ay pagkakwa sa kamapian. E ngaran wallah, so al-dhar, punan o kabinasaan. Na ayaw mo pagkabugay sa kabinasaan, ayaw mo pagkada ko kabinasaan. Ay kasabutan ko katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau ijtama'a kulla shay'in yadurru alaik lam yadurru alaika illa ma kataballahu lak.
Ayakat tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat apa mulaan tanu sa ginawatan. Na api at tigwalla timu-timu sulangan o kadin. Saya antangan ng mga kadin sa kabutimu-timuiran ng binasa ang kairan as sakataw akadin wallah. Lam yadurru alay. Pia katana-tana o wallah. Saging kay hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yadurru alay. Di kairan din kakaidan. Di kairan din kabinasaan. Di kairan din kamuralan. Illa ma kataballahu lak. Inun tabu sa pagi sugurat wallah aki sugat raka kabinasaan. Inun tabu sa maapad sa destin or decree of God. Inun tabu sa ukuran raka wallah subhanahu wa ta'ala. Aki sugat raka kabinasaan. Walau ijtama'a kulla syai'in. Api at tigo Nabi timu-timu sulang ulangwan ang mga kadin, mga manusia sa mga jin, na mamagugupasiran na gusto sa lakawgiran. Yang faw alay, kabugang kailan sa miya kaito ito akamapian, miya kaito ito aguna, miya kaito ito akagya kamauto na kasibisibihan ka kudunya. Lam yang faw alay, piya katana-tanap manuallah. Saging kay hadis kutsi akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yang faw alay, did na bayar ka kibugaya guna lagi dibuin dengan sabi. Did na bayar ka kibugaya guna may tubu illa makataballahu lak. Inun tabu sa piyagi surat wallah kipantaga bugyan ka au Quran ka mapenggunang kasi ko dunia. Subhanallah. Miya pasad amini surat o pansong miya mara sudawat na mini puro sukagya kamoto na pansong na mini dakit kulok mahfud so dikri o Quran wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Pada ko eka number ko na paratea aging ko takatindiging ka sa kaparatean ka sa ukuran ka amapya kisugat raka. Ago ukuran ka amapya ag kanya ka mauto na mapambagian ka. Ago ukuran ka amarata ag kisugat raka na paledin si makapapasud ko Allah. Da ka pakapapasud yan sa na COVID-19. Da ka pakapapasud yan sa na nakagya ka mauto na variant 20. Da ka pakapapasud yan sa na variant Delta 21. Omicron 22. Dude, nabuna na nakisusumpat. Aging kaya kaya ka mauto na kabinasaan ko. Lalo pa, kapalaya sipun ko Allah. Palaya sipun ko Allah. Asabu sa ukuran wallah. Kesugat at tiuba. Kesugat at tibelak. Kesugat at sakit. Akabay pa no Allah na ebu kesugat. Nasudi kabay wallah na did na ukit. Abar tanurun ka kabinasay. Udi na did na ukit. Abar tanurun ka panggunay. Dito sabab as Ibrahim alayhi salatu wasalam. Napia ka lang kapiyang kumadakla tao tina antawa arkano ipemasa sa barahala alam yadurru alayka dud na banyar ka kakibugay kabinasaan walam yang faw alayka agudud na bangkon mapaguna may takbo atiin man na ini betalian eleni atiin ang kabarahala di makapatero di makapagkaukog di pakabinasa di pakamurala di pakabugay sa kamapian. Na upama nag-iisimba niyo, aging kaya na banyar kakikain, naguda banyar kakibinasa, naguda banyar kakitabang, naguda banyar kakiugup. At tigin naman ay, subhanallah. Nasukyan gano'n ko kanya kamoto na madakalataw na siyempre, normal, pala may kaparataya kakanya logic. Ay mana niya, naging kutwa, dawat yan na very simple. Ibig tayo barahala na tatantangan nila, na muna pagaluan nila, panadiligan hindi na benar si Ibrahim. Na kaya resulta niyan na may tu, pumasasi ko barahala kasumuso pagkalak ko namrud ba niya kabinasay. Menireport ko namrud. Tigay na subarahala na di magpesa. Kapiyama oy ko kagya kamoto na kuwa. Ibrahim. Na tigo namrud ati si schedule akasimba na kan. Na pala-pala ulakan sung. Na suwata akaki at tigay namrud Azar Ibrahim. Nakati sumanguda tau aasain no na amay kasimba na ko napakaunot. Kaan pada makasimba. Nakanyam mau maging ko tatali ka kasimba yanan ko namrud da sumanga tao na sumiw siran sisang ko tadar pa namrud. Aman isa nakadya ka mauto na meluhud. Aman isa nakadya ka mauto na frustrate. Beroko. Nakadya ka mauto na giyang kaawat aasain ko Ibrahim na siya man si Ibrahim. Tigin na sumungta at tigin si isang kutadar pa absimban ko namrud. Kasang ni miya kasangan ka.
Na si Ibrahim alaihissalatu wassalam na danyan tiroy haramuto, maratauto. Danyan tiroy kagya kamauto na dinan kapakai. Ugid na miyukits kanyan sa bilhikma. Miyukits kanyan sa wisdom. Kakagi Allah na yasugo niyan na tina ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'idatil hasana. Pakaugitan ka, surayagan, uwagama, ndauan, uwagama. Sa magukit ka, kuulaula, akang bilang ataw. Ungangan, mapya, akagdamaw no pagtaw. Mapya, akailaw no pagtaw. Mapya, akasabutiro no pagtaw. Datira Ibrahim adi, haramanan. Diyanan ka pa kay. Ino to, nakaging katakawan, aging ko tabagwa mama na makapimangon durugugan. Namiyukit sa surong amaliwanan. Ini ilahaman wallah subhanahu wa ta'ala. Sige Ibrahim ay taro. Niya bebe, agi mo tama asay nun. Agi pa ko masyaran sang kutadar pa, simba na nang kutwa, sunamurod, sang kutwa, katitiman kumadaglatao. Nagyak siya na lawas yan, giyak siya na tiyan yan. Nami commerce, ami kuung-kuung. Natigwa ta apa din ka ng Ibrahim. Natigin na inni sakim. Dia ka ba sa inni sakim? Napaka niya katiroon na matanap siya kita tiyanan. Na sutitwa papantagan si kumaanan yan. Inni sakimun na mata naging kaya puswakan. Na datugong kurun ay kilakak na salakaw ko Allah. Datugong kurun akadya kamuto na kibubenak na salakaw ko Allah. Datugong kurun na perhatian ko salakaw si ko Allah. Datugong kurun na simbang ko salakaw si ko Allah. Datugong kurun na pangniang ko salakaw si ko Allah. Datugong kurun na pagapasan ko salakaw si ko Allah. Ay mana na dia ko simba si ko na mo. Nakagino saran na tina ini sakay mo siya kita tiyanang. Natigwata mo na ko dun kaji ada diska ka nagilason ka sa kanada. Natiginaw na kan. Na ayat kay po suwata na siyungan Ibrahim alaihi salatu wassalam sa mga barahala. Amiyak kadakadakal amburang-burang adna barahalaon sa kapmatgas. Adna barahalaon sa kapangaruma. Adna barahalaon sa kakuyagan. Adna barahalaon kung piti barangan na kaya kamuto na sa sarigan nila na salakaw ko Allah. Nakagiyama mo Ibrahim nagunian tungon niya rapian nagunian pamutulan nakagiyama pamutulian na magbagbay sa mga barahala. Na inisambirian so kagya kamuto na patok si kumalaw na barahala puurian o kaya padinan sa barukan. Na inisambirian ko kagya kamuto na kwan. Da sabalaw na danan tepedak barukan niya. Nakagiyama mo to namin bala-balag siran puurian o kaya simbairan ko namurod. Nasumpa kasi siya pun ko barahala na kanya mo man sa barahala namin kaya bar kami gisul. Miyaro pa miya antiyo. Na magaan sumagaan na miya lalagu isu kaya kamoto na sumisya pun ko na murutin datu. Kaya kaidan sa mga barahalatan. Natigin na nantay na mga unot siyang ko to kalalimun. Natigin na siya suwata amasayin ko na Ibrahim. Natelo ang suwata. Tingin si Ibrahim miya kasimba. Siyang ko tamasa kasimba lang. Natingin na sa kami nipsum siyang kutadar pa simba adraka. Nakajitingin na makarani kami siyang kadar pa simba adraka na may kakoong agyak siya na tiyan niya na makakakars. Apang ginawa hindi sa kaim. Bisa kita tiyan na. Na sabab tingin sa bisa kita tiyan yan. Natingin na muna ko dun na katawan na ginawa kay kapakabaling ka. Tingin na huway. Nadiyak nga tao na tingin umiyaling mo siyungan na ng mga barahala. Na orian yan natigod at pagi sumoy niyo so kagya kamuto na ko. Ibrahim. Nakagima ka mas Ibrahim alayhi salatu wassalam nagiti pagampagan niya kan digiliran yan ko dakwat yan amapayan. Inisyon pagi siya dato. Ibrahim. Basa kay miya minasa sang mga barahalami. Basa kay miya minasa sang mga barahalami. Anto na ipetiro na barahala. Diyan ko to say ab kibubean ka sa subra si iku Allah. Diyan ko ta say asa sarigan ka subra si iku Allah. Diyan ko to say ay pagkal ka sa subra si iku Allah. Digiti bito yung barahala. Sa katano mga Muslim iman to kapapantagan na miya kadak-kadak la barahala ko pusutano. Kaadna matatago ko pusutano mas kibubean tanwa di Allah. Adna matatago ko pusutano mas ipkal ka tanwa di Allah. Adna matatago ko pusutano mas sa sarigan tanwa di Allah. Benipitir Allah sa isa Quran. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi arbaban yuhibbunahu ka hubbillah. Sa budak tigwallah ko mga manusia.
So, kuminwa sa barahalan yan. Kuminwa sa katuhanan yan. Kuminwa sa kabubaan yan. Kuminwa sa sasarigan yan. Kuminwa sa ipkalkyan. Asubra sa kabubaan yan si Allah. Ini sumpat sa giyang ayat. Innal ladhina amanu asyaddu hubban lillah. Ugaid na sumakapantag ko mga mu'min. Sumakapantag ko mapapalatiyan na mitataralo at tanto akap kibubairang kuwalla, kasasarigirang kuwalla, kapapanganirang kuwalla, kipkalakanirang kuwalla, kapugudutirang kuwalla. Ilan yung manan? Agi nga maulaula tanong yung manto. Aad na sasarigan tanong pakamurala sa lakaw si kuwalla. Pagkalaka tanong pakabinasa sa lakaw si kuwalla. Pagkibubayan tanong sa lakaw si kuwalla. Uway din kadami at tago kung mga walay tanong barahala. Dami at tago kung mga tinder tanong barahala. Dami at tago kung mga opisina tanong barahala. Nakagiyasimi po pundo kung mga puso tanong agiyang kaya barahala. Asalakaw si ikwalla. Abkibubayan tanong sa lakaw kwalla. Pagkalaka tanong sa lakaw kwalla. Sasarigan tanong sa lakaw kwalla. Ay mga pangarin, ang katanimanan sa nga na puso iyo. Ang katanimanan sa giyang ka nakagya ka mo ito na kwan. Ginawa niyo. Andi sabab. Na ay pinakamasakit si naging kaya katiro Allah si isa Quran. Anto na katiro Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na katiro Allah subhanahu wa ta'ala. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Mga tao adna miyatoon asubuan wallah ay ni kagudiran. Mga tao adna miyatoon ay ni sapar wallah kebubean niran. Mga tao adna miyatoon asubuan wallah dairan sarigi. Dairan pangungunutan ni. Ini kagudiran sa mga subuan wallah. Sa piyakalaan nila nun sa mga say. Abiyan nila na barahala sa ginawiran. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله. Mga tawa adna miyato na satimam wasugan wallah ay di kagudiran. Fahbata amalahum na sabab sa ginbuta sugan wallah ay di kagud ka. Dan kakabubi. Fahbata amalahum na inilang wallah swamal ka amapya. Inilang wallah so panaguntaman ka ko simba. Na anto na imya swata na iman to sang kaemasa. Adnab kebubayan tanwa sa lakaw si ikwallah subra sa kapkebubayan tanwa wallah. Adnab kalakatanwa sa lakaw si ikwallah subra sa kipkalakatanwa si ikwallah. Adnab katuon na sirigan tanwa subra sa kasasarigin tanwa di swallah. Di samana naging kay mga pusutan na miyaga at-taon udi na miyada pidapirun miya kakapal sa kaapusutan sa mga barahala. Adibud maal. Biali utaw barahala niyan si karomanian ay pagkalakyan adi swallah. Biali utaw barahala niyan so tamukyan ap kebubayan na adi swallah. Biali utaw barahala niyan so kadatuyan na sasarigan niyan adi swallah. Naging kaya mga barahala matatentang sa mga pusutan na taman sa ditanurun angkat na mga Muslim na murturtu naging kaya murka wallah. Kailan niyo? Bapakaw masundo na kanabali mo. Kailan niyo? Bapakaw masuran na kanabali mo. Akatawan tanaw gusa sabutan tanaw ayakap pakatanaw uran na limo ayakap pakaw maundo na gugaw na sabab sa giyang kaya mga puso tanaw mapapuno-puno barahala mapapuno-puno salakaw si ikwallahu ta'ala na aya inisambi wala ko kapakaw mauuran na murka aya inisambi wala ko kapakaw maundo na tiuba pala di katano iktiyar kano kapakaw mapananga gisol niyan sa mga darpayo abitual sa auditi ay tigigan niyan sa mga walay niyo, na palakat niyan sa mga tupiyo, na sasartaan na mabugraw-orang, apaganudong ganon yan. So, mimbaloy agyan kaya orang apu pakataling umasa, kana ubali mo kamurka, mimbaloy agyan kaya ando apu pakataling umasa, kana ubali mo kamurka. Sa katawa Arab, abya ka mas isang kadarpatan. Nasige pa ka mo na isang kadarpatan, na kagi ko kagya ka mo ito na murang, na meron lagu isa niyo. Natigil na sa katawarabi nung anan pala lagu isa niyo. Tigil na katawan niyo. So oran, tigil na ito na. Tigil sir kami sa Saudi Arabia na adad ni keoran yan na may atang kadami sa ginomia may ka masulim wallah. Na magula-dula di kami sa liyo ka, ayan na ipigo kami naging buta kapugulan yan kalimo. Tigil na din ka ng tsurigi, din ka ng puratyaya.
kamata-mata na sumagita ulong ka, na lumasang ka, na lagatang ka. At hindi, siya tingin sa Saudi na aparat yamin na basta muran na limo, na mitinguran. Paganta, kagi magabi, na mitibadu kagi ang guto Arab. Pianang gawagi ang guto Arab. Sarta aliyo masa, sarta kagi kamoto na, ligit, sarta kagi kamoto na, bikayaw. Natigiranan na, di amir ka ditiroon na, di ka pagatag sa kanauran, nakakasakit ka na. Tigyan na, mga pagariya, buad ng bidaan orang sa Saudi Arabia, gusto orang sa Pilipinas. Tigyan na nada, palay-orang. Natigyan na ino ya. Ay inulan na ako na bakod liumasa. Inulan na ako nakagya ka mo ito na bakod bikayaw. Natigyan na sa kanto na ikatawin ko. Natigyan na suwat tigyan sa orang sa Saudi Arabia na limo. Ino to. Nakagya sa mga tao sa Saudi Arabia na pala sumisyap sa wakto. Pala sumisyap sa simba. Na andun ni kaya pagbangiron na inawaan nila sa tindiran. Gibo kini sa panganiran nun kung kagya ka mo ito na dinis. Natalikudan nila sa tindera na sumiyong sila masjid. Udi nakagya ka mo ito na gibo kinibubuan nila ko roll up na sumiyong sila masjid. Na pala siya ramsyung sa masjid. Nagito mabuhay sabab papakaw maanu Allah sa orang sa esambiyan na limo. Natiguran kami at tigyan na super lagatan na miya kapya ginaw niya. Sip man at tigyan sa arkiw na muran na resulta niya na sakit. Lumasak. Sa lagi dahil kaya lumasak. Ino to. Nakaging pagbangan na di ka nung pagawa ko mga tinda niyo. Pagbangan na di ka nung pagawa ko mga lupa iyo. Pagbangan na di ka nung pagawa ko mga opisina niyo. Anda keto sa patot. Pamimikilanan niyo ko ng abtirunang na. Anda keto sa patot. Api ang bangan na pagkarawang pentero o pendeko mga Muslim adna sa buti ang agama. Hey, agama membuaki ang adita no di meetingan. O paman na susambayan na miyaw masukitin dengan waktu na keran kambusa api amay talo di siyang ka agama mambu nga di talo di meetingan ketunan ng sapatut aparati ay lagi danan ayaw mo na kambara juma nakaginip meetingan agama upama kay kumpir kau sumasaw mga sahabat sumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasukra abang kau kaputay saulo katinawa kapunay na imusugukiran pano Nabi sallallahu alaihi wasallam akapakapsumbiyan sa barajuma. Taman sa inindaw kiran so kagya kamoto nakasumbiyang sa gira. Aso paga na yasaap na andi karo ko iran na susika na saap na ayapan makatitindig. Kapara sumakaro ko paga na yasaap na madinan kay sumauna nila na makaileron na suikad ko kasaap. Nambangon so kagya kamoto na paga na yasaap na ayapan romo ko so ikadwa kasaap. Na sumujud chupakan niya saap na ayap mambangon so ikadwa kasap na ayap manromoko so ikatalo kasap. Katinawaw to na isusugo kinapan so kambara jima na sakali a Muslim adna suwayan sa agama adna sabutian sa agama andang ka kinwa tindag parati aging kaya karawan kang butero api ang ditanong niya kasabiang sa barajima ka agama mambu nga ditanong di meetingan ditanong di planuan na kagya kamoto na timutimuan na agama. Nasa katanubuaki, kagya kamoto na, kaya punan niya ng mga maranaw. Kagatanutero, apya digad ba badyangan na Diyuma, agama mambu ang kanalimutin. Uwan na kaya kapakalibre ko kambara Diyuma, nagimutan di puta isaulo. Papandapatin niyo sa mga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adisiran kikituda sa maidan, akikukuda siran, adisiran melumpat. Adisiran sa lubay ataw sa gimutan di katido. Napagato na ako mga sahabat, apel lagi sukuda na pendi isang bayan. Nasa katanong na din na sabab kagibo ka untuk ka kapakatuturog ka kagaganak ka katatago ka sa opisina na kasabab sa kibagak ka sa waktong ka kibagak ka sa sambayan ka na ayang ini sambi wallah saging kaya kipabagak tanong waktu na seorang ais tidak bakal ma'alimu namin boleh murka gitu kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam innal mahallata fiha tarikus salah illa nazalat alaihi fi kulli yawmin 70 la'natan mata-mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam agim ko to isa ka mahalla gim ko to isa ka dalpa adna mata uno na sakataw mama udi na sakataw bubay ariyaw ta kerbalig ibuga kaya so sambean di mata ganyan so simbak wallah inunta na uman salungan na makagamit sa 70 abalaw na 70 amurka na saka pagariko agusi karumangka na pamimikaran niyo
geda-geda niyo, sa solda walay niyo, nandudu suata ka amama, adip siyambeng, nudu suata ka bubay adip siyambeng, na sa kataw kirambu adip siyambeng na 70 murka abkiman yan na kuman salungan, na madu siran na baga to sa 40 murka abkiman kiran kuman salungan, na andeng at tigui kabara kata sukatan ka, andeng at tigui kabara kata kagya kamu to na limur ka wallah sa giyan ka iya mga pamilyang ka, giyan ka mga tumanayin ka, giyan ka kagya kamu to na bata tagu sa solda walay ka di kagya kamu to na pagaman. Nagiya bu ipamimikiran tanurun. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Waman tarakaha faqad hadamaddin. Tumiyana sukat teru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyan kaya sambayang nagiyay paska. Giyay pulau sugama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Nasata mato ka manambayang siapa niya susimbak wallah na miyambiyang niya sugama niyan. Waman tarakaha. Nasata ibuga kiyan susambayang fakad hadaman din naginan irumiyo pat ko gaman yan. Naging nga dito di penulubo ada prupat ko gaman tano na sisi ko mga walay tano. Maka susunod ko turugan tano. Kaya prupat ko gaman ka na sigaruman ka, udi na siwata ka, amama, udi na siwata ka abubay, udi na sipagaring ka, sotunganin ka, prupat niya naging kaagamatan, panggupak niya naging kaagamatan, nagu-ip, tagigay niyan, so kaya kamuto na kabarakat o kawiyagan tano. Giyutu at tigang kutu Arabi sabab, akyasa kita kan kakagia amilir kanu wallah asabot saging ka mga Muslim si isang ka Pilipinas mas mala kasi siapa niyo ko tamukiw mas mala ano niyo ko kadatu iyo mas mala bubaya iyo si ko kagya kamoto na tinda niyo adisyo Allah subhanahu wa ta'ala ko kipumain dengan niyo ko sambayang na inisambi yan ko ora nalimo na murka at tarinti ka nga nakagya kamoto na niyo masaka kada bida na oras sa Saudi gusto oras si arwar ko resulta ugal mo kumano siya kau mapia kaya taman yun na pagumanumanan wallah kapian yan na umarata kaya taman yun na baka natubat si wallahu ta'ala kagimuto ya kau mas Ibrahim alaihi salatu wassalam ini siya Namrud lagi siya niya mga tao kay Ibrahim basta ka miyamina sa sagyan kaya mga barahalami mga katuhan na namin na sumimbag si Ibrahim sa wisdom hikmah ay mga niyan na marayag si ipagkagada matigo bago babasa mananaw sa kurikod o di nakagya ka mo ito na si ipagtentel sa kagya ka mo ito na tulan agyan ko to simple as bagyan sa kapegan yan ko kadatu Allah na gusto kabsaran wallah tigyan ino niyo di pagisya sa mga katuhanan niyo ino niyo di pagisya sa mga barahalan niyo di ba pasimba niyo siran di ba? Sasarigan niyo siran. Pagkabubayan niyo siran. Sa inyo at tigin man ay. O saan at tigin pag-isa inyo? Nalagi na tigin ay kaya pikira ko rin naging ka mga barahalan niyo na siran makasi sinabuta. At nadera na kasi sinabutay. Namitido siran. Nasugeti daw iran na manilag siran naging ka na malabarahala. Kata nagyat pada nila sa lima. Na kaya para tabatan nga na malabarahalan yun, na kino nga napatok na pia muno yan sira langon. Nakagaya mabuno yan sira langon, na nisambir yan sa wagan na, din yun pangadigan tayo mga kapatay, kaya nga sakan. Na isa ini manatingin, nga nabarahala malakas kanyan. Giyan kaya malaka lang adikira, na din yan katanan to na pero na wisdom, ungangan. Tina Ibrahim, baka rida sa napalalag. Ando man ay, kapag isya, may sagin kaya kagaya ka mauto na, barahala, di makaptero, di makapkuko. Tigi Ibrahim, di bis makaptero. Di bis makapkuko. No di simba, so di na kanu pa kami, nasago, di na kanu pa kang gego na. Simba niyo na suwalla. Ame adan na kanu. Ayar kanu puriski. Umasakit kanu, nera kanu bulong. Na, biyagdam Ibrahim, so kalin, tadupo, so karno kumukar na sabab, so, sa kaya pakalang kapan yan, kukabsaran wala. Na miyagdam mamu Namrud akyaro prop tapos siya sabab siyang takyas so kang kabayayan. Ato na Peter o Namrud. Dak pa niyong kanawata. Na panimo kanawat tigyon sa itagon na bunto niyo. Na makalangot ta itagon na bunto niyo. Na kugitin niyo na kumadag na lubod niyo ng kanawata. Subhanallah. Piyani mo siya itagon. Piyani mo siya itagon. Nakagiyang mamibunto sa mga itagon na tiyutudan, nakagya kumarab na tigib Namrud alubod niyo. So kini,
ipalibad ng Ibrahim na gumirok sa mga malaikat sa langit. Agus sa mga malaikat sa lupa. Adiran ditiro na ya Allah. Ati iswata asasa pulagunum. Ay dadiyan. Agi ako tama sa kadutong ako Ibrahim na 16 years old. Kati at tigin swata asasa pulagunum ay dadiyan. Natutong nila. Tutong nila. So Allah. Napagilay niya ng kutwa, kabubalo Ibrahim Khalil Allah. Bulayo ka o Allah. Tiginagyan ka na wata at tutungan. Sungoy niyo. Naisian niyo, ubanan makikinangalan sa tabang niyo. Magan sumagan na may kawa si Jibril. Ibrahim. Alayhi salatu wassalam. Kata sa mga malaikat, apakaunod tanakan. Malaikat at tatandingan ko apoy. Na ukabaya kapaparngangan na apoy na sa kadiyap akagaparngan. Malaikat at tatandingan Quran. Ukabaya ka pakauran no Allah sa sakadiyap na sakadiyap akagaparngangan na apoy. Malaikat at tatandingan ko palaw. Ukabaya ka wallah ipapasisang ka na apoy. Nakagya ka mo ito na mapar. Subhanallah. Subhanallah. Malo naman po pandapati ang kaya si Bago Ibrahim ubatan na rumbo kay kapad. Ya Allah, balayan kagyan kaya para temi. Ama tatago ko puso ami, gusto ko pamikiran ami, gusto ko pangilele ami, gusto ko pamakin ka ami, gusto ko kadero ami. Asi kami makasunod ko lagi o para tiya. Ini bukan kakwata taas sa pulau ko na may dudiyan. As Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ato na Peter Ibrahim. Jibril. Kaadang kau Allah. Diyan kaya apoy. Ay tutungrak na kaadaan na Allah. Diyan kaya ndu ay parang isang kaapoy na kaadaan na Allah. Diyan kaya orang ay parang isang kaapoy na kaadaan na Allah. Sakan asakataw ataw at tutungan na kaadaan na Allah. Para makasisinabuta Jibril, malaikat at tatandingan ko oran, malaikat at tatandingan ko undu, malaikat at tatandingan ko apoy, sakan na palapalay at tano kaadaan na Allah, na sa mga kakaadaan na Allah, na ayakapakap bibinasain yan, na ukabaya Allah. Sa mga kaadaan na Allah, na ayakapakap tutabangayan, na ukabaya Allah. Kebinasaan ako apoy, ukabaya Allah. Kepariyusun apoy, tau kabaya Allah. Kegagaw ndu ama parngan sopo yo kabaya Allah. Kegagaw agya kamo to na oran aga parngan sopo yo kabaya Allah. Kegagaw apoy ama tatunga kunyan o kabaya Allah. Na tro taga ini sembagi nakatiru. Aya pitirian na waqafa billahi wakila. Ikadu pitirian na waqafa billahi nasira. Ikatlo pitirian na waqafa billahi maula. Giyesu ayat yan sa Quran. Waqafa billahi wakila. Kaya sanaan su Allah panarigan. Wa kafa billahi nasira. Kaya sanaan su Allah tinabanga. Wa kafa billahi maula. Kaya sanaan su Allah datuakan. Nato na hadis. Agya pa kita ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Api teru o Ibrahim alaihi salatu wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaya sanaan su kadnang kuwa pagapasangko. Hasbunallahu wa ni'man nasir. Kaya sanang sukad ng kuwag tinabangakan. Hasbunallahu wa ni'mal maula. Kaya sanang suwallah datuakan. Giyang katlo tagapitirian na kaya sanang suwallah apanarigan. Kaya sanang suwallah datuyan. Kaya sanang suwallah akagya ka mauto na tinabangayan. Ay kita sabih nun na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal maula. Na kaya itasbi kayo Ibrahim. Kaya sanaan suwalla panarigan ko. Kaya sanaan suwalla kaya ka mauto na tinabangakan. Kaya sanaan suwalla mapurakan. Na sunun suwalla miyaka order. Directive order. Dan yan din pakawagita ko Jibril. Dan yan din pakawagita ko malaikat Turan. Dan yan din pakawagita ko malaikat Tundu. Dan yan din pakawagita ko malaikat to apoy. Adinirisyu Allah gin ko tapoy. Ya narukuni baldan wa salaman ala Ibrahim. Ya nar, hey apoy atigu Allah. Kuni bardan na mada sukayaw ka. Kambuli ka ama tenggaw. Anam yang ingin tenggaw si Ibrahim.
Wassalaman ala Ibrahim. Kena ubah sakit tenggaw kakalilinta na kagata mo ni Ibrahim. Na minisaba pro na miya kamuya naging keadua. Kapon ko pang ni Ibrahim. Anto na iptiro na miya kamuya naging keadua pun ko pang ni Ibrahim. Naging kay alait. Kati atag na naging alait. Ging alait. Na aya pa ka po naging alait. Naging akurinti. Naging akurinti na apoy. Kapatinga nga na akurinti ang opisan nga miya tutuka. Ikadua naging aircon. Nandu. Naging nandu aircon na aya pa ka po niyan na la kurinti. Naging na kurinti na kapatan kami tutuka. Sabab sa giyang gutwa paratyaw Ibrahim amini taluk kwalla mini kampat kwalla na mimbuloy su apoy ab kepo na nasindo kaging kealait mimbuloy su apoy ab kepo na matenggo kapipya ginaw kaging ke aircon naguging ke airfan. Nailani man ito. Ang tagal mo kamapya. Sarigo Ibrahim alayhi salatu wassalam si ikwalla kasugpa kabinasa na mimbuloy pa kaumpya. So kamarataan na mimbuloy kamapyan. Na upa makapalitan no sa mursi kwalla, upa makapalitan ng biran takwalla, simpu-simpu lagi ang COVID-19, simpu-simpu lagi ang variant 20, simpu-simpu lagi ang Delta 21, simpu-simpu lagi ang Omicron 22. Hey, pagimbitar ko sa kano. Hey, pagimbitar ko sa kano. Mga pagarya, imanto na alungan at Jumaat. Imanto na kalugawi ko kamis. Na kanya ko magrib na may kasulto alungan at Jumaat. Nataman mapita na Jumaat. Nag-iiso kagagawi at tatarimaan ng Allah so panganigay pumanig so amal na pagimbitar ko sa kano adal maranaw, pagimbitar ko sa kano adal malanaw del norte, pagimbitar ko sa kano mga Muslim sa Mindanao, mga Muslim sa Pilipinas, mga Muslim sa ginga pilawala nga na sa dunia, o kanagiwagin ka panawatawagan, nag-iindi kaya tawagan ko kano apaleta ng mga nikwalla sa panggulalan ko kaptahajud tanong, penggulanan sa kangulo katano si ikwalla. Ay kad na namin naging kaya mauulaw na dunia. Kisus sugat kami yang kaya pandemik. Kisus sugat kami yang epidemic. Kisus sugat kami yang virus. Kisus sugat kami yang barang-barang yang betul na mga rindu isa kagya kamuto na ngaran sakit napakadaan kay ni. Ino to? Naad na panawataw Allah. Man zalladhi yatlubuna fanatlubuhu. Anta sa mga tawag bubadug na ko niyan. Iman to atik wallah na bubadug guskano. Wa man zalladhi yuhibbuna fanuhibbuhu. Anta sa mga tawag kibubay na ko niyan. Iman to atik wallah na kibubay guskano. Wa man zalladhi yastaghfiruna fanagfir lahu. Na anda sa mga tawag panganilang sarila kanilang guskano. Pagimbitar guskano langon. Pakadakaltan nuso ka pa mga nikwalla. Pakadakaltan nuso ka pa ng biyang sa tahajud. Kaaya sabab na subara sampai yang adi penganik wallah na ipkagud wallah. Subara simba adi penganik wallah na ipkagud wallah. Ino to ipkagud wallah. Ad-du'a mukhul ibadah. So pangni na otako simba. Ad-du'a huwal ibadah. So pangni na ginan din ni uneno simba. Na umani isa na pangni si ikwallah. Sa ayaw kita ka pangni tano na pangadigan yung panangkota hadis 15 tapula gulima masa atatarima anu supangni. Sapula gulima masa atatarima anu supangni. Paganairon na ikira piyagbangan na tamo sa diyon kakamati. Andi ka pagbangiron na puro no kalimang ka, oran ka pakasubiyang sunat na tamo sa di ka matabangni ka. Ikadua na kagya ka mauto na, ikira pagan niya sumibang alungan. Ikatalo na ikira pagan niya may nidabaksuran. Ikapat na ikira sidapswalungan. Ikalima na ikira na kumiyo ko amano kami pag-ubay ka. Ika naman na igira di imamuasa. Ikapito na igira mi aniya ka. At na masa situasyon na tatarima anong so kagya kamuto na pangni. Si ko orian o paliw ka tasambayan, naging na ko tasambayan ka na pangni. Na adan ay nindo or katanok man na kaparakala. Kaparakala. Ay aptiro na kaparakala na mga dua o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orian o paliw ka akna ba papalada langit, kana ba pupuro na lima, ka mga amal apakaptitian si kudila. Si ko oriano paliw ka sampai. Na so kaya kamu to nakapangani ka, na piandi kaya pakapasad ka sumbyang sunat na tumya panay ka na di ka guminak. Na bata bulabaw igira lagi daya at natunagawi, apo pangani ka wallah kito turug sa mga manusia, katatangila ang kawallah, pumaganag ka na sa sambag na sa panganing ka, pagampit ng ko sa kanulangon, apo pangani tanong si ikwallah lalayon, kakagya uditan apo pangani ikwallah, na apiapan barasim batano na ipkagud tanu wallah sabab sa so di manambayang di magaman adi penganik wallah
natitingki ini ang busu Allah sa kadatu. Ino ka pwede pa mga nika, di ka kinangalan sa tabang wallah. Ino ka pwede pa mga nika, di ka kinangalan sa ugup wallah. Na andi ka paladagat wallah, na wali abdi masal, giye kebali niyan, iya ka na'abudu, sa kamu ibsuat nami Allah, wa iya ka nasta'in, na gusto kami pa niya nami. Na tantua masakit ko Allah, kapalada o muslim si ko Allah, sa kapamangan niya sa limu. Sa kagimoto na panginindano si Allah na kasi sinabutatan sa ayay pagumantano si Amaltano na pakarepresentano sa dua pangani nagupaka-representano sa mga sambayang mga kagagawi bala-bala santano Allah si isang dunia na ayamala na sa alungan na mauri sa makasurvive tano o di na makalibre tano sa geng kaya misyo sugat na katano ang mga tiwa mga panyagit sa aya kapantagir kita no kapatay na si kukaso at wallah si kuya kamauto na bube si ikwallah sabab ko panganitan si ikwallah ta'ala Allahumma inna nas'aluka an tajalu khaira amalina khawatimaha ya Allah na pangalan na mirka asi kaming kapusa pantaga kapatay kung mga pipya sugalbo kami aso-aso at Amerika naguuyaga kaming ka si kumasa akagya kamauto na si kami kapag kumalabudyo itong aniyan wa sallallahu ala khair khalqi